Sa tanan ninyong laag, unsa pinaka-memorable ninyo as friends sa inyong barkada? Kuan, ma'am, kanang, I think, ma'am, katong sa nagkaamulan mi, Kay, unsa nahitabuan to? kuan, kanang, nang hitch mi atong, ma'am. First time ba nimo nga nang hitch? Dili, ako ilang ginabahog permanente mang hitch. Kay pretty sexy ana lugar. Or Pero ana tanan man mo siguro. pretty sexy, di ba? Ako Ikaw ilang ginabahog, ginabahog. ikaw tigpara. Ako itig para, So unsa inyong kakasakyan most of the time? kuan, car. Tapos sa sulod mi permanente. Oh, Sulod social. lagi. Unsa nga car? Pick up, SUV, Di ko, kanang dili ko, kanang familiar close, kanang close siya nga Oh, close, car. ma'am, inana. Dili siya katong na ay Usahay na inana sa likod pick up. oh, sige, Pick up katong na inana. nagkaamulan mo. Pick up tong kaamulan. Unya, Naa mo sa sulod. ako rin nasa sulod. Kay, Wow, social. kay na, ako yung lagi mahog. Ako sa sulod, dapat lang. Kay kanang, Kay puno. puno ang likod kay na ay mga gamit bitaw sa tag-iya inana. So sila dito, sila sa likod, ilang mga makeup, ang pilok ni Devon, ang lupad na yung pilok, katanggalon niya yung pilok. Okay. Tapos after ato, buutan kay yung driver ato, gitagaan mi niya og pangkaon na mo, kay ingon may gipanggutom eh. Uy. Kay ingon ko nga, hala sir, ayaw na sir, kanang ano, mga hatag pa man ka sir, nakalibre, nag-imig sa siya nga, okay ra kay, ina naman na magduka og good deed, mo balik gid gihapon na sa imuha. Yeah. Ingon. Sige, so dayon mo. Gihatod gid mo niya sa Sa terminal na ma'am kay nag-minute burger pa mi. oh, grabe. Tapos- Dayon. Kay gitagaan ganik alawan. Gani, oo. Dayon nag-add to din mi og shepherd sa Kuan Cemetery, nag-visit mi sa Kuan, Sa taga Malay-Balay ninyo. nag-visit mi sa cemetery ma'am. Kay nag-visit mi sa akong boyfriend ma'am. Ay, yeah. Speaking of boyfriend. Sige daw. Ang imong boyfriend was... Pwede ba i-discuss? Aha. Dili. Di pa ka ready? Ay, okay raman ma'am. Okay raman siya. Basig ako rin makahilak. Kay emotional kaayo ko. Sige daw, kaya ra? Kaya Okay pa? lang. Kaya na? Sige daw. Your boyfriend, sa Malay-Balay siya? Dili siya taga Malay-Balay ma'am, taga Wao siya ma'am, tapos na siya yung mga parinti sa Valencia. Tapos nagpuyo po sila muswan kay yahang lola ga work po sa DLL before faculty sa DLL yung lola. Oo. Tapos na po siya mga relatives daghan sa Malay-Balay. Oo. We're talking about, unsa ka ni-name niya? Maxwell Ainran Cubillas. Si Maxwell. Si Maxwell actually higala, no? Siya ang katubitang last year, kano sa ganito? October ma'am. October 23. Di ko kalimot sa date. October de ito, sa month lang ko nakakuan. October 23, siya tong natumbahan og kahoy diri duol sa entrance sa kaning gate 4 sa CMU. Katong kusog ito kay hangin. O nya siya to ang natumbahan sa kahoy, unfortunately. So he died, he was declared dead dito sa University Hospital. Iya tong boyfriend ni Finn, si Maxwell. Pila mo ka bulan ayha siya na ayha to nahitabo nga insidente? Kuan ma'am, 6 months ang kuan relationship tapos 2 months ang courtship. Oh, how was the recovery? Can you say nga recovered na ka? Dili ma'am. Okay. Oh my God, sige. Pero, Okay lang ba i-discuss? I mean, it's okay man ma'am kay kanang after I'd say ma'am nga kanang rational bitaw kay ko ma'am nga tao ma'am kay even after all the happenings ma'am akong problems aside akong grieving kay nakoy problems with aside ana rational kay ko nga dili ko magpa-apekto ana sa ako ang like academics dapat mag-think ko sa present day gyud na kinahanglan gyud ako nga magtarong gyud kay magunahon ako sa akong future. Yeah.